Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome sa atong Palamay Drama. Karon mag-upload ta sa atong drama compilation part 67. Og kini atong drama mga listeners, karon natay episode ini nga drama nga medyo na-touch jud ko no. Mas while ga edit ko ani. Nga nay drama ani nga medyo maka-touch jud ta. Naa jud ay babae nga kaya niya isakripisyo ang iyang uyab para lang sa iyang amiga. Talagsaon po ni nga babae no. Ni atong drama na gapuntay makutlo nga pagtulun ano nga giuna lang nako mga listeners usa dudtong mga pasiaw. Edit ko ani medyo na-touch ko no. Kay nindot kay nga istorya o ka episode nga medyo maka-touch siya no. O paminawa lang niyo mga listeners no. Og atong balikon mga listeners so, sa dili pa nato sugdan gapon ng atong drama. So magbasa gyapon ta og mga comment para ma-appeal po nato sa atong vlog no kay kinahanglan jud ta mag-vlog ta mga listeners no. Minimum na to 5 minutes paingon sa 9 minutes no. Okay na siya. Og nagpasalamat na ko mga listeners no. Katong nag-comment sa ato salamat jud kayo ninyo ma'am, mga sir, salamat kayo nga part jud mo sa ako ang pag-vlog karon no. Kinahanglan nga magbasa ta sa atong mga comment no. Katong last nato nga video katong gi-upload nato drama akong basahon katong last nga comment no part 66 akong basahon karon para ma-appeal natong vlog para sa part 67 o daghan jud kay salamat no nga naa jud ka comment sa ato og dalingaw unya ako lang paibaw sa inyo nga kini nga drama natay mga episode nga medyo matouch sad ta no nga natay pagtulunan pod nga makatunta nga paminawalan ng mga listeners no. Basa ta arita sa atong comment section atong basahon. Ang Rachel Puentes dota kaayo ang mga drama boss oy mga maabot man siguro og dosina akong anak ani tungod aning drama ha. Salamat kanimo Rachel Puentes karon pa ni siya no. Murag bag-o pa ni nato siya nga ga-comment no si Rachel Puentes bagong komentor na to. Balaka siya maabot daw iyang anak og duha ka dosina depende na sa inyo ma'am kung paabton jud ninyo. Salamat kayo sa imong pag-comment diri og pagpaminaw. Kang Oscar Abayadog salamat na sad idol okay ra kun dugay ka mag-upload kay iriway na sad nako idol. God bless dol. Salamat jud kaayo Oscar Abayadog sa imong pirming pagpaminaw sa atong drama. Medyo ka paminaw salamat jud kayo Oscar Abayadog. Jean Bagaris idol salamat sa bagong upload dili na kayo si Martis among silingan diri kay busy sila himo og bata tungod aning drama mur bata tukam silingan balag mahal ang bugas. Lingaw kay ni Jean Bagaris ug mag-comment no lang kini atong mga drama no nga makalingaw jud kayo pero karon naka-edit ko ano natay mga episode nga medyo seryoso sud no. Ang Rumi Boy Nindota drama makalingaw gayud kaayo. Salamat kay Romy Boy pirmi pud kaga comment sa ato no sa daghang kayong salamat. Kang Tupir Valdez lingawa drama ha. Lingaw jud kayong drama ha. Salamat kayo Tupir Valdez sa imong pagpaminaw. Kang Arlene Berlin ha pastilan drama makalingaw kayo. Og bag-o na ako ni si Arlene Berlin no bag-o na tong komentor. Salamat kanimo Ma'am Berlin sa imong pag-comment sa ato og pagsunod sa drama. Kanas og si Ma'am Janice Amura sa kanunay sir daghang salamat drama na makalingaw kayo. God bless as always sir. Salamat kayo Ma'am Janice Amura no. Permi jud ka ga comment og permi jud ka comment sa atong drama og permi ka gasunod ug kapaminaw sa ato ang mga drama. Salamat kay nimo Ma'am Janice Amora. Isa jud ka na appeal sa atong pag-vlog no. Isa ka nakapadasig sa ako no nga mag-edit jud og porsige para sa inyo ma'am. Na jud tay maka-edit jud tag maayo. Gumikan sa inyo Kang Buyit Lidra. Nice drama dol. Salamat kanimo Buyit Lidra. Kang Birna Siroy salamat kayo idol sa pagbasa sa among comment makalingaw jud kayo imong drama. Salamat kanimo Birna Siroy. Kang Jojo Buna thank you Lords for new upload very funny
more drama pa Lods. Salamat kanimo Sir Jojo Buna. Permi pud kagapaminaw no. Si Analisti, salamat kayo jud so makalingaw kayo nga drama idol, lingaw jud mi Permi pagpaminaw sa imong drama. Kang kay salamat Ma'am Analisti sa imong Permi pagsunod sa atong drama. Kang Hilin Basil, salamat kayo idol sa new upload na nahatag jud paglingaw namo ang imong drama. God bless, small power. Salamat kanimo Hilin Basil. Kang si Sugar Santos, lingaw ng pod mi Lods, more drama pa. Bago na akong komentar na si Sugar Santos. O salamat usbo na kong mag-sinners no. Dagan kayong salamat sa iyong Permi pagsunod sa atong drama. O di na ako dugayon. Ato lang sugdan atong Palamay Drama Compilation Part 67. Ako si Sam, ginaingon, kasagaran kwarta ang basihan aron respituhan ka. Kung kwartahan ka, respetado ka. Pero kung wakay kwarta, buling ka sa kuko para nila. Mao ganing nitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong may kalimtan. Sam, anak, dali ko doon. Kuha ikong tubig. Ang tambal sa kong ubo. Pagdali. Oh, Oma. Pagdali. Naman mo subo. Oh, niya sa nang usa ka basong tubig. Imdi dahil nama. Aron dahil kang mamaayo. Salamat, Sam. Ma, dugay naman ang imong ubo. May pagampacheck up tag doktor ma. Watay kwata nga ibayad pagpa-check up. Watay kwarta. Ngayon saan naman ang imong ubo ma? Dugay na ba yan ha? Ang gulo, sige pa kag ubo. Mamaayo na lagi ko ite. Ayaw kabalakan ako, Sam. Sam, duka mo sa tuklasig niya. Sabaan nung kasirgaton. Wa mo ko'y tarong tuog gabi kay sige bugatang ni Mama Josephine. Oh, ano sa mama ni mo? Giyoto ig mayo. Naluoy kong mama ba yun? Kuan, kaning doktor man ang akong papa, Melvin, ha? Kailangan mo yung kaana. Ipa-check up ng mama ni mo sa akong papa. Doktor man to, Sam. O may ibayad. Ako inos, papa. Madi ka pabayron. Morning bahay sa akong classmate ba? Si Sam. Kubre kayo sila pa. Paod, kigato po. Kinsay nga sa mama sa ibong classmate, Luigi? Josephine pa. Hoy, Luigi! Josephine? Lagi mo! Oh, kung gida akong papa ang doktor, way. Aron ma-check up ang mama taon. Salamat kayo ninyo ha, bye. Adali! Sir, dayon mo. Ay, pag hinalin taon mo, kay mabuslot ka ba ng sahog sa mong bahay? Kawayan na ba ni? Di na ba nilig on taon? Hinalang mo ha? Kawayan taon eh. Mang! Mang! Diya si Bay Luigi. Mikuyog niya ang iyang papa nga doktor. Si Luigi ma. Huwag iyang papa nga doktor. Papa Melvin. Mama Josephine. Narang akong mama si Ro. Nara. Oh, ikaw? Melvin? Kailan ka sumamang saan pa, Melvin? Kadaot na ni mo, Jo. Masakit naman. Sir, dugay na kayo ng ubo ni mama, sir. Nurot ng iyang tambal. Giyapon siya mamaayo. Tambalin akong mama, sir. Uy ka. Tambalan ko ikaw, Jo. Maayo ka ni imong gibati karon. Melvin. Ah, kakos lagi ni mo saan lagi. Ano na? Naluoy ko niya, Luigi anak. Naluoy ko niya. Oh, Buutangin mong duha. Bay Luigi, naliwat ka kasi mong papa. Siya ba? Siya, Melvin. My God. Asa naman sa mong duha, Luigi? Melvin? nuroy mi ma, Bichay. Kuyog ka? Asa mo? Sa mall? Dili. Ato mi sila sa akong classmate ba? Murag pirmi naman mong muadto dito. Ngano ba ha, Melvin? Bichay. Masakiton ang inahan ni Sam. Og nakasaad ko sa iyang anak nga si Sam nga ayuhon ako ang iyang inahan. Butan sa sama. Pobre kay sila may. Baor kay bay. Tana Luigi, manglakaw na ta. Okay. Adali na. O ikaw Bichay, di ka mauban?
Auban na mo ni Luigi. No. Basig matakdan ko sa sakit anang gitambala ni mo, Melvin. Oh. Kamu na rin ato. O pag-amping mo nga dili mo matakdan sa sakit sa inahan anang Sam, ha? Wow, kita ka brutas. Lamia, may mo mukhaong sa apple? Mahimo kayo. Kaon, para ninyong mama Josephine mo. Jo, unsay gusto nimong kanon? Bisag asa anak, Melvin. Agini lang. Grapes. Ganahan ka ini, dili ba? Imo ning paborito ang grapes? Atong paborito. Nga Jo, kay humitanta ka. Pa. Pa. Ano sweet og caring mo kas mamang Sam? Close friend ay mong duha before? My God, Melvin! Gabihin na! Wa pa mo maulis, Luigi. Padung na mi sa ato, bitchay. Relax lang. Relax! Pila na kahigayon nga nag-inusara ko nga nag-dinner. Kinsa ba ginang pamilya nga gibaylo naman lang ko ninyo nila, ha? Mag-istorya ng unyata sa ato, bitchay. Kay nag-drive ko. Wata lang mi ni Luigi. Doon na mi sa ato. Pambitsay, pareho ko gatag ini ni Dr. Melvin B. Dianis bulsa sa iyang konsonas. Onsa man na, ha? Picture naman na, ma'am. Ha? Picture. Picture. O kakin sa picture, ha? Ambira, Ma'am, si Josephine kiniya. Ha? Animal ka, Melvin, ha? Shit ka! Hinaya ang tulog mo. Kay makabati si Luigi. Picture lang ka na, bitchay. And what do you think of me, Melvin, ha? Mailad ko ni mo? Ha? Dili ko kamayng bata nga imo lang ilaron. Bantog ra! Bantog ra! Pila na kagabi nga wa na kay gana nako. Bao di ay! Kaya nung balik na yung imong gugma kay Josephine! Bullshit! Bullshit mong duha! Ha? Ha? Mama, bro. Magkalagot ka! Sukot sa pagkabili. Oh. Uy, Patyon ko ka ng Josephine! Patyon ko na! ang mama ni Sam ilang giawayan. wow, kagwapa ni Mama Josephine. Karam ko makita ni mo mga nagsulob kag nindot na sinina. Ang ngayon kay kama. Salamat, Sam. Muan himanggot karon sila si Melvin ug Luigi. Ako ning gisulob ang sinina. Pangitaan niya kung Melvin sa sinina ngayang gipalit. Muan hi sila kay birthday na ako karon. Hala, nalimot ko nga birthday ni Moron ma. Ay, mabi. Happy birthday, Mama Josephine. I love you, ma. I love you too, Sam. May sakit na nga mihunong anak. Sila na kana si Melvin ug Luigi. Palihog tanawa. Okay na ba ko, ha? Okay na kong tanawon, ha? Tayo pa, manodlayon ako. Mama ay nakamuon. Gwapa na ka maoy. Bisag dili pa ka manudlay. Josephine, gawas diya! Bullshit ka! Bitchay yun sa ba? Gawas diya! Ano din eh? Dili! Josephine! Gawas na yung babae niya! Josephine! Magawas na! Dini ka lang susod, anak. Ayaw pagawas. Diha lang ta sa gawas magsulti. Bumaon ang among sahog. Ngano niya ka, Bitchay? Bitchay! Ikaw pa sa kinig, Josephine! Ayaw siya pug ni Melvin. Gusto pa kang usat pa nako. Niya ang pikas na kong aping. Ay, pasakita yung mama, ha? Buutan siya. Ha? Buutan? Doon na ba'y buutan nga mangingilog o bana? Wa siya mangilog og bala, bitchay. Ayaw balik ang istorya. Melvin! Kasal kami ni Josephine. Kwartahan ka lang, og para nimo, buling ra sa imong kuko ang kahimtang ni Josephine. Og mao ka nakapasamutak ng gugma niya. Pero kay gigamit nimo ang inyong kwarta, mao na ilog ko nimo gikan niya. Diin ka na sa'yo, Dini. Nako. Ako siya gisultihan nga. Eto ka sa mong bahay sa bago pamingminyo. Mabdos ko na ito kayo. Nalimot ka. Nalimot ka sa mong gibuhat na ko, Bitchay. Nalimot ka na ba? Dawatan ko check eh. Blank check na. Ikaw ang magbuot pilay imong ibutang niya ang amount. Ihatag mo lang na ako sa Melvin. Bitchay, di ka ba maluin ako? Maptos ko. Si Melvin ang amahan. Pangitan na naglaing laki nga mahimo ni mong bana. Si Melvin ang akong gusto.
Nakuha na ni Melvin ang akong pagkababae, Josephine. Mabdos ko sama nimo. Ug patyon ko sa akong amahan kung masayod sila nga mabdos ko nga way amahan nga magpakita. Sugot na lang, Josephine. Kay kung dili, wa nimo ug wa sab nako. Unsa imo ipasabot, Betchay? Patyon ko si Melvin. Ikaw ang nangilog, Bitchay. Dili si Josephine. Bagaan ni mo sa? Gidawat naman gani si Luigi nga dili ako'y amahan niya. Unya karon, manung ka pa din ni Josephine. Profesional man ka. Kwartahan ka. Nganong ingon ka man niya anak kasalbahis? Mamaulit sa ato. Nagpaabot ni mo si Luigi. Ayaw gamitan si Luigi. Anhin ako din Way magbuot nako. Piliun ko si Josephine kay kanimo. No! Dili ko masugot, Melvin. Dili! Ay, Bitchay. Dili na mausap ang akong desisyon. Mao ba? Pwes, mamatay tang tanan. Kini ang muhukom na tong tanan. Ug kunahon ko kini babayana. Sam! Sorry! Sorry! Alessia! I'm sorry! May nagkadugo ang atong anak. So- Melvin, pagdali. Lusa ang atong anak. Ang saan di ka anak? Nagtuon ka na mo sa ospital. Gidaday ko nilang mama o papa sa ospital. Muutan sila kay ipasayro nila sa tita Bitchay o buwaking nila kapriso. Alipayo namin si mama Josephine, kaban si papa Melvin Luigi. O si tita Bitchay, milarga sa States, kay minyo na siya, foreign. Happy family namin. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Unsa? College level ka, Ivy, o niya mag-Japan ka? Ma, sugot na lang ko eh. Naibaw man ko ba nga nagkalisod yung kag pa-eskwela na ako kay single mom ka o Og, anak, bahalag magkalisod kung pa-eskwela nimo. Ang importante nga dili ta magkalakyo. Uwis, mama sad uy. Ningawon ko nimo na. Ma, uso na kayrong video call. Magkita magyapon ta bisag tuan na unya ko sa Japan. Magkakita lagi. Pero dili ta ka magkakos. Ay, si mama. Drama, gid kay na siya tanan. Ay naman ang tao na si Pao eh. Ito kami niya ni Lispia. O pagkita ka sakay sa barko yads, gimingaw na ko ni mama. Dear, para Manila pata. Kumingaon kasi imong muda bells, no? May mo bang muli ka din sa ato? Ni, kakasag pretty no? Oh, nariyo. Ay, man. Ay, nampak. May kayo, niyabot na kaway. Niyabot pa ka din ni. Kagani naraming guwat ni mo dinis gawas. Ay, hindi mo tayo kito. Dawata dayo. Masita, tanan mo. Ay, pasidin na taon niya, masakon sa Coast Guard. Kagani narabaya tong ibusina ang barko nga para Manila. Let's go! Ay, wapali ka matog, Ivy. O pa makudo ka Maong ni sa kakod ni sa rooftop. Ay, parehas yun ta. Kining, willing yung gang mula gang Japan, no? Oh, Nga, nag-eskwela ba magkaka? oh, pero naluoy naman ko ni mama ko nga mo'y nagpa-eskwela na ako. Ang imo na yung father, Nalumos. paunsa? Di ka ba mulangoy? Oh, nalumos siya sa sabaw sa inununan. Ha? Malan, no? Abi ko seryoso ka da. Jokem sa day ka? Gibiyaan si mama dihang na mapdo siya na ako kay nitalaw sa iyang responsibilidad. Okay. O di ay. Ako no? Wala sila si mama o papa. Naningkamot ko mabuhi kay ako makaliwat no? Wajud maloy na ako. Bata pa nga namatay nga ako mga ginikanan. Ngano, luuya ko doon ni mo pa. Maujud. Ay, orang makanti ang inyong mga wanitiras. Uy, hindi naman dahil mo ni rooftop ng barko. Ang anggot yan, so pa ko duka Ako po mon. Uy, galuod na ba ako sa kong kuan kasi ako nga ano Saan itawag na ko ini? Ay, please, tawagan na lang ko ninyo muna.
Muna lang. Okay, Amo na. Liblog na ka. Nahala, pero di ka maglibog. Nahala, tawagong ka muna. Muna sa ginawa. Oo, muna sa ginawa. May gabi, Inang. Uy, Bong, niya ka man lagi. Bisita akong gabi, Inang. Kira? Wala. Wala siya musulti ni mo, Dong. Saan siya, Nang? Milaga man siya ganang buntag para Manila. Ha? Uy, makusap siya dito. Mag-training para Japan. Unsa? Puno lang ta din sa barko, ha? Eh, doon ay makuha na to din eh. Aron may mudahan na to dito sa standing studio din mag-training. O di gali ka nung madawat man ano. Saan na lang kahaani. Kasi dili madawat. Uy, taas ka, puti, guwapa. Ay mo na ganahan sa mga punyads. Ay, kabala ka, no eh. Ako sa gahano, Mona. Sure ka nang madawat tao. Kay wafo. Wafo kay ka. Oh, nindot og body, himo, no? Ay, lano. Imantayon. Uy, nagwarawara og placard. Oh, ay, anay, mo na siguro nang kuha na to. Hala, Mona yun na daw ako. Nasa karatula ako. At tulo na to kangana. Tanawa. Mura baguhan lo itong naabot sa Manila, no? Karon, ni ano, nagkupot na dangto sa ato mga passport o mga papers, meaning, ato na ta sa Japan. Yes, maunagkit ni Mona. Surti na itong tulon, no? Usara dyan ka-club, mga itong trabahoan dito. Yes. Di mo homesick, oy. O, di ba? Ang saya-saya. Mura kong nagdamguragkit Mona. Uy, mura naman ka. O mas buntag. Mo na nga itong flight para dito sa Narita Airport, Tokyo. Unsa na? Here we come! Mona, duha naman kagabi nga wa mo trabaho. Hay, hindi siya. Nauyo lang sa bayot ng hapon. Unsa? Pero babae ang hapon nga bayot. Uy, Ivy. Ma-inlove ang atong amigo. Pauna, unsa di ka? Mura didaot man ka. Kitop sa nagmaayos hapon nga bayot, Ivy. Mako di ay. Hoy, nang luspad na lang kang kanahana ka ay. Ivy, di o panunay mo, no? At na ko, ha? Sige Mona. Adi mo magkuyog ni Pao, ha? Papawayan na siya, di o kay kitop sa na. Kay sige na ba nakaluyaw? Ay, kuan manggod. Gipananggid ako sa hapon nga bayot sa tagiya sa ning maong club. Kay Prinsip man sila. Okay. Hala no, sweltiha ko ni mo, Pao. Ato na ko pa, ha? Ivy. Sige, bye! Muna, may, kuan ba? Kanang, magsulti ta, mahimo ba? Ang sakay. Ito sa naman taon ka pa, uy. Nagkanan magkakadaot, uy. Luspad pa kayo ka, o luyawan pa ka. Hala, noon sa Kuan ba ka nang, may sultilig ko ni mo muna. Ano sa malabi pa, oh? Kuan ka nang, may HIV ko. Kuan ka nang, natakdan ko sa kagilit mabayot. Ano ka? Kuan ka nang, ibaw na niyang tagi sa club nga, friendship sa kong uyab. O ugma, i-deport na ko. Laway. Unsa ni uli na spina si Pao, Mona? Ay, isulta na ang sige niya paggamit sa bayot niyang uyab. Unsay? Yads, natakdan si Pao. May HIV siya o nakuha niya kini sa bayot nga hapon. Unsa? Dili. Dili tinuod mo na. Dili. Ivy? Anong yun yan ang imong reaksyon? Mona may nahitabo na mong duha ni Pao. Unsa? Ay, kapilaoy, girl. Kadaghan. Unsa? OMG! Ma, basta na ka. Okay ra ko diri na. Salamat kayo kay kada buwan kayong magpadana kong kwarta. Siyempre, para imo man na, ma. Palitang unsay gusto nimong paliton. Hindi na ko ining hinaguan para imo ni. Imo na, ma.
Kay di na siguro ko magdukay. Unsa? Naunsa ka, nak? Uy, si Makoy, taon ka, uy. Joke ra, maoy. Ayaw ka balakan ako. Kira ko. Ini. Di ang nagatot sa imong tambal. Unsay tambal? Dili tambal, maoy. Vitamins. Nasayop na og litok ang bayot. Sige na, ma. Bye na. I love you, ma. Views up, nak. Tingdiha. Bye. Bye, ma. Dati-dati naman puso mo. Nag-orgy ko nimo. Huwag ko nagmatngon mo na. Huwag ako gisugot ang mga hapon nga nanguyab na ako kay lagi. Pero huwag ko magdahom nga maingon ini ang tanan. May plane ticket na ko. Sama kampaw. Papaulio na kas Pinas. Ug muna daghang salamat nimo ha. Ikaw ang hinungdan nga nakataa ko og Japan. Nakapada ako og kwarta ni mama. Og Yats mo na. Nansaon ako pagsulti si mama nga. Si mama nanawag gusto makik-video call. May emergency ka. Tumaga lang. Masin. Hello, ma. Ivy, anak. Nagkahugo ka man. Midaot ka magmaayo. Sakit ka. Wa ko'y sakit, maoy. Wa. Nasaganaw ko sa imong naong luspad ka man. Ivy, sultihi ko's tinuod. Sultihi ko's tinuod. Paabota lang ko, ma. Ngano? Muulit ka? Oo, ma. Kay gimingaw na ko nimo. Gimingaw na kayo ko nimo. Ivy. Ngano may hilang ka man? Nak, ngano ka? Uy, baga ko, Ivy. Sorry, ma. Sorry. Just what is it in me? All I'm still Lang na anak. Ivy, anak! Ivy! Nak, nagdaunsa ka kon. Kadaot na kon nimo. Mapasaylo ako. Nak, unsay? Gideport ko, ma. Kay may HIV ko. Sorry kayo, ma. Sorry. Tawag tangan ko paglaong. Naghuwat na lang ko kung kas ako kuhaon sa itasnan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Sandra, ginaingon, sa imong pagkatao, dili isuktanan sa kataas sa edukasyon. Ubos ra man kag kinaatman, dili kalimtan ang pulong respeto. Doon na kay respeto sa imong isikataw, upig pa din mo ang edukado. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi, ina ko mahimo. Mahikas. Maris! Ayaw kong biyahe pa! Hinay-hinay lang sa pagbike! Paspasan ka! Overtake ako ba? Dali! Di ko ka-overtake, di mo Maris. Oy, di pa kay ko kamaong mo bike. Wata ko ba? Good, Linsay! Good! Kapuyang Maris, oy. Kay bawagin siya nga, di pa ko kay bawang mo bike. Oh, hala, kada ko ikasugay-pasug kay di pa naga sa bike. Oh, hala. Agay! Please. Ay, sorry ha. Wa ako makamantay ni Muda. Pas kaya nga akong pagdagan sa bike. Miss, sumi akong buhaton ini. Nagkuyapan man tingali ni siya. Miss. Tas akong tingil, oy. Sorry ha. Ay, gunin sa kong kamot, miss. Kay, pabarugod ka. Oops. Agay. Oo. Patay pa di ko kabarog. Unsa? Kumaw na. Ako gusto talaga. Arong, dadunti ka sa akong lula. Kamao mo tumuhilot. Woman mo apas na ako si Sandra. Ay naman din siyang dapita. Balik ko na ko, be. Oh, nara si Sandra. Ikugo siya sa lalaki. Hoy! Mo na tinud Sandra.
Na love at first sight ko nimo. Nelson. Dili ko musugot. Nga naman, Maris. Ging na naman ta ka di ba nga ganahan ko ni Nelson? Nga naman ni imo mo siyang gisugot, be. Abi ba na kung managigalat, Dili di ay? Dili di ito managigalat, Sandra? Oh. Sandra, tabangi ko. Is? Niutang ako dugan. Sa? Naliwat ka man siguro sa imong inahan nga masakiton. O kasing-kasing, Maris. Unsa pa? Ingon ni Ana ang bation sa imong inahan. Tasan na yun og maglisog pag ginawa. Labi nagmasuko, maglagot. Labi nagdunay gusto niya di ihatag niya. Samot. Mao ba? Sorry kaayusan, ha? Willing ka mo sakripisyo aron lang dili ko atakihon sa kong kasing-kasing. Paita sa din kong sakit, uy. Dali man kay kung maluya kung makuol ko. Okay lang, Maris. Amiga ta. O, makigbuwag na ko ni Nelson. Hindi ko musugot. Nagudan na. Ganun na ikong musikito na siya kasing-kasing. Imo na ikong ihatag niya. Di ko musugot sa gusto ni mong mahitabo, Sandra. Dili yun. Dili. Ngayon di man ka masugot, Nelson. Di lagi ko. Ay kung ina ini, Sandra. Ganahan manggod siya ni mo. Unya ako man. Sandra, ay ko bogi. Lain na ni mo Ihatag naman tani mo sa imong amiga nga. Wa man ko may gugma niya. Sige na, please. Sugot na lang. Ikaw dili ka masugot. Di na ka makakita na ako. Kaya asa man day ka? Magpalayo ko. O ka nang dili mo na makita akong pagkatao. Salamat kay Nelson nga misugot ka sa gihangyo na ako sa kong higala. Nga, Ayun na. Ano pa salamat pa. Trial and error ng kinintinan, Maris. Kung dili ta magkauyan ini, ining atong relasyon, magbog din ta. Mubalik ko ni Sandra. sige. Musugot ko ni anak Nelson. Deal. Ikaw na yung uyaw sa akong anak? Yes, sir. Don't call me sir, ha? Just call me Papa. Unsa? Oh. Kisa tingani mo? Nelson pa. Nelson. Papa, Nelson. Papa, ha? Pag-anad-anad na lang sa pagsampit niya, Papa. Nelson? Nelson? Nanday ko inay niya. Nelson! Nelson, ikaw magsapis. Tingali ba'y makakita ni mo og musulti kang Maris nagigakos ko ni mo? Oh, I don't care. Love ka. Uyat na, di ba? Nagbuwag na ta. May Maris ka na. Di ko niya. Ina ni Sandra. Ay, kung yatag sa lain ka, kung naman. Gusto na, Nelson. Nagsapot na ta. Opo pa. Pasakiti ang akong amiga. Magsulit na, Sandra. Bahin saan sa mana, amiga? Ayaw kong tawag amiga. Dili amigang imong pagtatar na ako. Unsay pasabot ni mo, Maris? May nakasulti na ako. Nga mag-atuan paghihapon si Nelson sa inyo. Tinuod ba, Sandra? Tubag ako! Mahimo ba, Maris? Ayaw kong isahi sa imong tingog. Ayaw kalimot. Una mi ni Nelson. O kay amiga ta, ang gisakripisyo ang akong pagbati ngadto ni Nelson. Suma, ako siyang gibuwagan para nimo kay ganahan kaniya, kay in love kay kaniya. Pero man di ay na. Mas ayaw na pagkikita niya. Okay, mao man kay imong gusto. Sige. Jealous rain. Unsa man ka? Duha namang gisakitan. Si Bay Nelson, mura na siya babuang. Rudy, kung di na ko buwagan si Nelson, kasi katakihon sa kasing-kasing si Maris. Dili ko gusto nga ako'y mamahimong hinungdan nga mamatay siya, simba ko lang. Kung di na ko ihatag niya si Nelson. Saong ka nga pagkahigala, Sandra? Andam kong musakripisyo. Budog alang sa kalipay ni mas nga akong amiga. Murag ang lipong gra. Yan na, oy. Nelson, buhay sa kawa. Yung mahal, di na. Hey,
Nga nung may paro ka man, Nelson. Paulin ako sa mo. Ilang katog, oh. Adto katog sa kong kwarto. Oh, Tito? ano to si kwarto, Maris? Yes, Papa. Og parehas ming duha nga na-enjoy og maayo kapi. Kinahanglang mag-amping ka, Maris. Pastilan, delikado ang imong kahimtang. Ganahan manggut ko nga makaanak do. Nindot ang dunay anak. Pero parehas nimo nga may sakit kas kasing-kasing, murag dili unta angay nga mamabdos ka. Sabay, mabdo si Maris. Ako'y aman. Huwag man ko. Di ko na pagkatulga siya ang kwarto. Huwag din mo ang iyang pakuan. Anya, gusto mo mong pakasal? Bitahin na ako pa'y luluyan ng ating Di naman sa kagikan, ha? Kadikadlaw na lang ka mo pauli din, he? Di mo kagikan. Namisita kang Sandra? Wa. Lugay na ano kung kakita sa babae nga. May tanan-ala ka na ko. Ikaw, di ba ako kagyot nga bisag ka mayo ako'y gugmani mo. May sakit nga kuntiyan. Uy, Maris! Mga nakara! Nadunta ka sa ospital! Normal ra ang pagpanganak ni Maris. Oh, thank you, Lord. Thank you! Oh, Maris? Ang sino yung mga dakumalita? May Unsa ni? pikit na mi si Papa. Manglarga mi sa Amerika kauban ng atong anak Nelson. Ihatag ko na nimong imong kagawasan. Thank you sa hamo po nga kalipay mong ihatag na ako. Ayaw ka pala ka. Kasado ta. Og ipaanol ko ang atong kasal. Aron malipay na ubang akong amiga nga si Sandra. Sud lang, amiga. Amiga, ngano gipaanay man kunin mo? Amiga, ibalik ko na ni Nelson. Dili, wait. Amiga, kasal mo. Ano mo na siya? Sa karon. Pero nagkasulti na mi. Ipa-anol ko ang among kasal. Aron ipadayon ninyong duhang yung gugma nga akong hilabtan. Ayaw ka balakan ako. Okay na ko. Gusto ko nga sa pagbiya dito sa Pilipinas, magkauli ang maayot ang kabubuton. Move on na ta. Nelson, thank you so much. Amiga, Amiga, may pangukakus ko ni mo. amiga. Mali. Amiga. Amiga, I'm sorry. Gibuhat ko kini kay ko gusto nga makupang ato friendship. Salamat ni mo, Maris. Oh, Salamat. ay, salamat. Tay pa. Apila ko sa inyong pagkakos, be. Amora de, apila sa taon ko ninyo. Sige, group hug. Yes! Okay, nabalik na nako ang babay na ako gay mahal sa tibo ko kinabuhi. Yes, Lord! Thank you, Lord! Ug thank you sa inyong prinsip. Sana all. Oh! Keep smiling, keep shining, can always count on me. Anol ang kasal na ni Nelson ug Maris. Ug nagpakasal mi si Nelson. Nagkadahay ko sa kong amiga nga si Maris. That's what friends are for. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Eric, inaingon, kung dili ka gustong asawang magyaw-yaw nimo, kanang yaw-yawan kay pirmi, alingungugan ka, pili ang babae nga alang nimo. Kada bang malingaw ka, mao kini initabo sa akong kinabuhi, nga dili ginako mahimong may kalimtan. Unsa? Mga sawa ka sa akong anak. Mula ginang, Saba ka da, Eric, oy. Ay sig binuang diha, ha? mula ginang, Basig makatilaw kag pospos ning silhig nga akong gikuptan ron. ha? Tinugdan na yung maning ako nga sabit nang. Alam ko kasako. Ay, gyud kog pasok, buntag pabiya sa'yo. Mapuspusan ta man gyud ka tinuod ron. Bantay ka lang, nagkupot na raba ko. Noon sa mga nang nga dili man kamutuon ako sa kong gisulti. Mga asawa lagi ko ni sabit. Still porbida sa mga sige binual di apere, porbida. Hasta ka, Baybutski? Hindi ka matuo? Ikaw, kasal ka sa porbida. Ikaw pero ba? Daw di ka tuwan, kasal ka! Porbida. Sumisyo eh. Gusto mo akong buhaton ba eh? Aron lang ka mutuogin ako, ha? Unsa man. Nabuwang na ng tauhan na. Kay ba si unsay apa ni Sabet? Uy!
Ayaw pagtuwa na kanti oy, ay pagtuwa na niya. Na, mapod uri kumutuon niya bayot. Sus! Di gud na katuhuan istorya hagyod. Si Eric magpakasal ni Sabet? Ngano? Nanguyaw na siyang Sabet ha, wa man? Pak! Ha! Tuara, di ara, naabot na si Sabet ay. Ha? Ay, ambot ni Moy! Ayaw pagtuwa na Sabet ha? Hey, halo, Sabit. Nasayod ko nga, naibaw ka, na gusto kong pagkaslanti ka. Okay ka ba? Ha? Okay ka? Agay. Nisinyas mag-okay. Baya, no? Okay si Abet. Ni Kay ba si Ma'am Ili? Ako silang Ili ba? May okay kayo. May okay kayo. May kigid. Asa ko to. Unsa man. Unya na katuo kung makasal nami, ha? Kami do Sabit. Unya ra kamo tuo, ha? Yaw mo, sara. Murag tinuod, magiging mo, ha, pre? Tinuod lagi. To see is to believe na lang. Aba? Bay Butski. Sabet, magsoltera ta. Day, ay lagsugot day nga kaslon kang Eric. Day. Ay maulang. Ay sabtaminak. Alang ramanis imong kaayuhanak. Nak. Ay langgot pagdali-dali. Good. Oo, sa. Kundi mi mo sugot, maghikog ka, Sabet. What? Mao na ba yun? Wa gabae nang oy? Wa na ko'y mahimo. Uy, kay si Sabit, maghikog man ko di ko musugot. Saon ko man na. Ay, Diyos ko, Lord! Bye, congrats! Laman ho ako tiil, oh. Ayaw ako kabot, ako tiil. Ida, siya ako, anida. Saman, Butski. Oo, saman. Nituon ka na ko, ha? Alas, kay di. Dito ko simbahan ni ating kasal mo duwa sa pit. Unsam ka, eh. Oh. Oh, da. Okay. Oo, kuno siya. Oo, kuno siya. Di asa ka, Bay Butski, ha? Kaon, kuno mo siya kaon. Tabangon sa naman. Mga bisita. Kita kayo, ha? Sige. Dalian mo kasabot sa namang yung asawa, no? Takdan sa dayo ka, no? Ako na ko ni. Yeah. Sabot naman siya ba? Yeah. Kay, nag-inamang mo siya, pero dali mo siyang sinyasan ba? Kanang amang? Oh? Ha? Tanalap? Pala, labayo na. Yapa! Yay, nagabian di ko pauli da. Saan man ko nga kusog kayong on. Dugay na kasugod ang kuha na mo, kanang gitukaran nga party. Ako duplicate kay be, kuha na ko sa akong sling bag. Andera. Be, ako na insert ang yawi. Sa, kuha yawi. Eh. Okay. Insert na ng yawi ini. Mana, okay na. Be, abli na ko. Dugay ang abli. Okay, ni. Trilling da. Uy! Ikaw ba yung nakaabis butan, lab? Ha, lab? Ikaw mo na, be? Hiniwakan ko sa kong asawa na, ay.
lab. Dagan kay kag pangutana, lab. Ay, may unahon ako sa pagtubag ato, lab. Lab. May ba? Ikay akong ipakas ng lab. Kay nibaw ko nga, musabot ra ka sa akong trabaho, isip membro sa banda. Drummer ko, lab. Lain po kayo kung muna ko pauli sa akong kabanda. Do kay may makasugod sa tukar, lab, kay ni kusog man taon ng uwan, lab. Mao na, lab, nga kadlawon taon ko na uli, lab. Sabta taon ko, lab. Membro taon ko sa banda, lab. Pasudlon ko nimo sa kwarto kay inspeksyonon nimo akong brief. Si lab sa doy. The king. Ay, banyag. Sige, masag simot-simot sa akong Unya, unsa man, lab? Si baho, lab. Angso? Ha? Nanimo ang angso? Nibaw na ko ng kakos-kakos, diba? Sabi ka? Nibaw na ko. Ha? Unsa na? Mao ka? Silusa de kay ka? Kunuhay? Silos ka? Unya, ang ending day magpaturjak ka? Agi ipang ka na. Dali, lab. Sus! Kudili pati ka, lab. Sabit, ambot na lang. Kalo, dali niya akong asawa ba yan? Angsa? Paspasan niya. Dahil hinay ko. Ha? Huwag ka gabay. Nalan na paspas ko niya. Malingaw ko ni mo sa waka. Basta turjak na. Ay, magkalitok yung kag namang wingon yung kang kayame. Bahalag amang ang akong asawa at least. Ay, malingaw masab ko niya. Binag, makalitok siya. Lame! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Dandan, ginaingon, idaran bitaw nga akong gipili nga akong kauban sa akong kinabuhi. Libakalan ko ninyo. Basta ako, happy ko. Mao kining nitabo sa akong kinabuhi nga dili ginako mahimong may kalimtan. Sabay siya. Pay kaluin ako. Di mahal ko manuta siya sa labihan. Panganong iya man ko bitang iwatan lingon ini. Man, aoy, sakit. Krit nga, Miko. Yes. Kamay na lang yun. Kamay lang yun ko. Matay ko ini. Abitaw ti kag iingnan, malain ang uyab ang imong hinigugma. Di ka mangyud mo tuo. Karon nga ikaw na gud mismo ang nakakita nga gigakos o gihaggan siya laki. Mituo ka na gyud. Giduol ko sila nga nagakos o naghawak diha sa tubangan sa bahay sa laki. Iya kong giingnan nga wala siya gusto na ko. Iya kong gibuogan. Ay, pastilan. Manalagani nga wa ka babangga sa sakinan nga imong giingon. Ngagkalit miguho sa iskina nga wa ka makabantay. Ay paghilak, oy. Doon na pa'y daghang babae nga muabot sa imong kinabuhi. Mas labaw pa kaniya. Ikalimti ka itong babayhana. I don't love her, and my heart is torn. Mato ko silang may Fidel. Kaya maipilaila na ko siya. Maipilaila ko na siya na kung amiga niya sa iyong uyab. Basin na lang kung makauyon ko sa mga babae kung akong panguyaban. Arong hingpit ko yun na makalimtan itong salbahis kong uyab. Ha? Ko na. Ulahos ko silang bay, Fidel. Ikaw din amigo ni Fidel? Nga uyab sa kong amika? Oo. Ako. Si Kuan ko, Dandan. Ako si Susan. Asang inyo? Okay na ba nimo kung
mamisita ko nimo. Salamat day, Susan. Wala ko nimo pantusa og dugay day. Gisugutin ko nimo. Kanya tungod ka nakauyon pat ko nimo, Dan. Salamat. Manghinaot ko nga, ikaw makahatag na ko kalipay. Ano nga, ikalimtan ko sa hingpit ang laki nga way kaluing ni Biya na ako. Magsama nita. Ako sad gibudian ko sa kong uyab. Nangita siya lain ug iya kong gibogan. Ug ikaw. Ikaw na, Susan, ang babae nga gipuli ko niya. Ikaw na ang malon ko og pangkaon. Ikaw ang akong higugmaon, day. Kuy. Sige pa, Susan. Singalong nga taon nga ako. Mas ganahan ko ni mo, day, kay mo singalong ka. Ako kaya, di mo singalong. Aning imo, kinamin na kaayo. Naghiyot ang ginig. Nilak mo sa lagi ka. Huwag ka di malas ba rin mong babayo eh. Ibuwagan ka na sa sabag umong uyab. Kaya nagkabalik sila sa una niyang hinigugma. Alam naman unta na ko siya. Samot kayo. Di malas ko babae nga, sama na ko nga, batanon pa. Pues, katong idaran babae nga akong nakaila dito siyudad. May number ko niya. Kadto noon, bahala na idaran. Siyang soyan ko panguyab. Dandan! Opa, kasi tanaw na ko niya. Bisag idaran na siya pa. Pero, hugot pa mangyapog angay. Hugot pa kay sig angay pa. Tempa ko. Mga pila kahay edad sa imong tanawan ha. Isa ha? Papariyagin mo, edad. Ayaw, uy! Idara na ka na! Kurayot na ka ng babayanas! Siya testingan ko pa. Yan kong testingan, panguyab. Siya pa. Pitay sa taon na idara na pati si Ida sa papa taon ba na alam mo yan ang gwapo no yung batanon pag yung kayo niya nguyab ka na idara no unsa man taon ko Itagam na ko sa mga babae nga sama na kong batanon oy. Testingan ko ng idaran. Basin anak ko niya makakuan ba? Anak na ko makaplagi ang kalipay nga hilabihan. Lalo kaplagi. Ida. O darani mo di ka patuos kung tambang taon eh. Basta para na ko. May ayaw na idaran eh. Mura ta nagakos o naghawag taon sa itong inahan. Mura ng inahan na to ato na yun. Oy, Bida. Ako'y giluon nga nakunaundan mo, Bida. Uy. Ay, adoy, wadinis may dandan kay itong sa babae daran nga buot yung yabon, Bida. Ay, lagi, Lino. Ambot ng nigo ni mo eh. Ako'y giluon na Idara mo nung tirada na niya, mga idara na. Lurag style tawhan ay. Binupos sa taon bayana ay. Mahay gyud na siya kon kanabayhana mo yung mga saon ay. Kay di na mo nakatagot nak niya. Tiguang na gurang mga babae. Dandan, kung binuang man lang ganin imo, please, sayaw in town. Kaya ang tinuod no, gusto pa kong mutilaw og langit. Apan dili ko sasama ni mga tanon pa. Kay igo ra kong binuangan. Man ako nga idara ng akong gipangita. Huwag lang kong sugot, Bi. Aron, mapakita ko nimo nga tinuda na ning ako diha nimo. Sige na, Brenda. Basta baya ha. O sige, gisugot na taka. Yes! To me one more time, once is never. Ako kahiining imo. Agay! Sige pa, Brenda. Sige, singalong nga pa ba? Ano niya ako? Mata pa. Patay na ko. Patay na ko. Nayabag ka? Magpakasal ka ni imong uyab nga idaran? Ayaw, dandan ha, ayaw. Dili ka mo sugot! Wala ko mahimo pa. Ako man yung pagbuot. Wala siya mahimo ini. Igugman ko ni Brenda. Pakastan ko gid siya pa. Kugma! Ginuo ko in taon. Nagminupos naman taon na siya, oy. Ayaw na diya. Pa, nasayop ka. Paano siya magbinupos pa? Wa siya mo patuljak na ko kay idugo siya.
Nagsige pa kasi Gridla pa. Ay, painip pa no? Kung isa pa kasi pa. Kabili mo paro kung sa'yo. Nagsaw Gridla. Umay kasi mudahan ako sa kama. Busa pa. Kastan ko siya. Kastan ko si Brenda. Pag inimos papa. Nagkastan ko ngayon si Brenda nga akong uyab kaidaran. Bisan idaran na siya. Apan ako siyang gigugma. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Norman. Ginaingon, sa uyab pagani love kaayo. Pagkaminyo, gibidli na. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi, dili na ko mahimong mahikalimtan. Ang sakit ako, tiyay. Kaluwanis kong anak, sige. Kinatuig lagi na yung paangko ng purpita ni Norman. Sa may buhaton pa, nagminyo mi tungod sa lami. Mireng yun daon na ni mo, pero pag-antos ko anak, mao'y utong taon ka na tuig. Wala ni mo bali, ha? Awa na, tuanay. Nanganak na sa girlay pa nanding. Di na ko mga anak, Norman, ha? Makatagam ang pagpanganak ko sa ikaunom. Dugay kay di gawas. Siya dili na mga nagriligod. Punaan pa na nato kay wa ba ko kita sa kong liwat. Sige, wa. Kadi ka magwangat ang anak si Manuel. Lucky man na. Laki, dili na di na tunay, bayad na sa'yo. Scammer na sa'yo. Basta di na ko, Norman. Sakit kay mga anak. Uy, ginoo ko, naunsa na yung taon ka, oy, girlie? Doble naman kagikugos. Wag tuo naman, ha? Unsaon di man ni mga tug, mama. Kundi na ko kuguson. Hayan man des, Norman. Mambuto ka asa to siya. Suroy tingali to. Ay, kaya, hay, 20 taon sa akong anak, sa? Apaso na ko, be. Aron tabangan kag atiman sa inyong mga anak. Ay, ko kagikilit sa undunggan ba, Norman? Kagilukan ko. Baya! Kanindot in town. Pag kanindot sa, hagwa-hagwa kag laing babay o niyang imong asawa, tos inyo dong. Nagkabayaya tong katiman sa inyong mga anak. Pauli! Mama siya eh. Unsay mama sad, oy? Hoy, ikaw sang babayhana ka ba? Kaigat ba sa taon ni mo, oy? Nagpahagwa ka man pong Norman nga nahibaw man kang minyo ng akong anak. Paulis inyo, day. Panilhik sa inyo, oy. Maayo biyang pakungo na ninyong mga o. Uy. Buta na si baby eh. Tuog naman agad. Mumata lagi ni kon ibutang. Hoy, Norman, ako sa ka. Ay, ginagkumot-kumuta akong tutoy. Mag-cancer gani ko na. Cancer ba? Eh. Norman, tabi na kapuya ni mo, oy. Kapuya ni mo, oy. Haka ba ni mo ba kinabuhi aw eh? Bana ko ni mo gridli. Nagkinanglan ko ni mo. Sus, Ginoo. Kapoy tangi ko tibuok adlaw, oy. Nagatimas mga bata. Kapoy pa ko sa mga buhaton ni Nisbay. Papahuwaya sa taong ko, Norman, oy. Barog man ka. Katog na diha. Gawas ko. Ha? Asa man ka? Ngita ko kapahungawan. Di man ka aw at kung di pagawaslain. Unsa? Wa ko sa ni girly ha. Bahala ka diha, oy. Ay lang gid mo pasakop na ko ha kay pakyong tagil mo, Norman. Ay ko, hadlo ka. Ay sa ko kagita. Mga ba George? Di ato uslain magpabuhagay. Diha ka na. Norman, hoy. Norman! Uy, nakatagan yung labanan, girlie, uy. Na mga silinan is mga bata nga. Mga bulingit is tanan ay kapoy kaayo. Nagkadaghan bayan ng akong anak yun. Tabangan ta kabi. Ay na lang, uy. Okay, kasuhol mo. Okay Ay, di ko ako. mapasuhol, oy. Naluwi ko nimo. Ako pa ikaw, no? Di ka mapalusyang-lusyang. Anong di ka mailisan. Sis! Maayo kayong pagkapasabak sa imong bana sa iyang kabit, no? Unsa? Kinsa man ba yun? Pasabak yun. Kinsa ba? Ang bigat lang, nga naan. Mag-istorya na gud taanan. Minyo man ka. Nipatol siya ka sa kumbana sa. Huwag ka matagbaw sa buhi sa imong bana. Likayi si Norman kung dili ka gusto magkadugo ka. Sa ni nako, naganahan man akong imong bana. Unsaon, lusyang naman kuno ka, gibidli na siya nimo. Unsa? Tinuod man sa banga.
Lusyang nakagrill. Nalosyang ko tungod kay kada tuig ko, mga anak. Huwag ka maluoy na ko sa. Nangita pa kagkabit. Ha, maatlan tagani mo duha, patyon takid mo. Puyan ko ang prisuhan timan, ina. Uy, pasagdi si Norman, girl eh. Gisakitan magud ko bayot. Sa uyab pa mi pinangga kayo ko niya. Naminyo na noon mi, ingnon lang tanga. Gibitli na siya. Ay, i-make over ti ka, bibi, eh. Sayang kang imo kagwapa, oh. Palusyang lang. Sa baka ko diri-diri beling quad. Abang diri sa kumiwag ang malaking salamin din akong parlor. Yes, tanong ko na imong hair, ha? Ang atong koloran. Yeah, pulmaw na ko ang imong kilay. Niya. Kinsa imong bisita? Okay, bisita. Kanang nagkugo sa among anak ni Girly ba nga nagtalikod ang gipasabot. Manggod na bisita, God. Mo man ang asawa. Girly man na. Kalitan ko ni Girly da. Galing na rin ko nakatalikod ni mo. What ilan ni mo? Milambi makasakong pananaw. Straight ka buhok. Pinalugay na. Pakulor pa ka. Gigastuhan gani mo maayos ha. Pero maibo ko ni mo balik. Gasto gyud. Prira ni oy. Oo ba? Girly, matawag na ng bata ba? Jir-jir to ha? Adto jer-jer sa bigaon nga an-an. Sam ka eh. Ilos ko siyang ano eh? Ang nalupig ko siyang kabigaon. Siya ko imong gipili kay nako. Kay siyang nako. Ibidli na ka nako, di ba? Kalimti na nang gutong akong gisulti. Good? Basta, buwat ko nga mga tuga mga bata ha? Ito na mga bata. Balin dili tupad na ako. Dili ko, ka nako. Bugbi, kaya mo balin tupad ni mo? Diya nga. Diha ka lang yun. Surug. Basta ka nako. Ayaw pagtupad sa lusyang aron dili ka bidlion. Ayaw ko gamita kay hugawan ako nimo, Norman. Uy, mo, Norman. Rabang akong bana. Kadijiro na kay ko. Pero pa-George's Girly. Nabuang man ka, uy. Nalaging akong bana. Di na nasa labong at ano mo. Magbarog lang ta. Sige. Dali ala nga pasig mangita na akong akong bana. Bibi, pukasan mo sa Yalping. Tali. Uy, huwat. Uy. Sige na tayo, Norman. Aga na pinag-imo eh. Kago. Dalian na diya, uy. Inian ba, uy? Sama, uy. Balik. Balik ka nung luag, uy. Dali, uy. Sama niya sa talong! Napaingat na to, Norman. Ipta na tayo na, Norman. Ipta! Niriyot di mi masakpi ni An-An sa iyang bana. Kung nasakpan mi, langit. Ang hingan ko karon. Saon, di naman magpadirdir ang akong asawa. Kaya naglagot o gisakitan siya, inisulti ko nga lusyang o gipidli na ko niya. Maoto mga listeners atong Palimay Drama Compilation Part 67. Busbo na ko. Pagpasalamat sa inyo mga listeners nga naamo pirmi kasunod sa atong drama ug akong basahon sa pagpasalamat pag-usab no atong mga komentor no nga isa jud mo nakapadasig sa ato sa pagpaningkamot ug maka-edit jud sa atong mga drama. Si Raquel Puentes, salamat kay nimo. Kang Oscar Abayadog, salamat kayo Oscar bro. Salamat kayo bro Oscar sa imong pirmi jud sa pagsunod sa atong drama no. Kang Chin Bagares, salamat jud kay ma'am. Kang Rumi Boy, salamat kay nimo sir Rumi Boy. Kang Tupir Valdez, salamat kayo. Kang Ma'am Arlene Berlin, salamat jud kay pud ma'am sa imong pirmi pagsunod. Kang Ma'am Janice Amura, sa daghan jud kay salamat Ma'am Janice, amping-amping diha ma'am sa imong pagtrabaho diha, sa imong trabaho. Ug usbo na ko daghang kay salamat Ma'am Janice Amura. Kang Buhit Lidra, salamat jud kaayo. Kang Birna Siroy, salamat pud sa imong pagsunod sa atong drama. Junja Buna, salamat. Kang Analisti, daghang kay salamat. Kang Hilin Basil, daghan kay salamat. Kang Sugar Santos, daghan jud kay salamat. Ug usbo na ko mga listeners, daghang kay salamat sa inyong pagpaminaw o pagsunod sa atong drama. O sunod na tong upload mga listeners, part 68 na ta. Tanga-tangi lang mga listeners no, maghinahinay na po tag-edit no. O kini atong drama makalingaw kayo. Usbo na ko, daghang kay salamat.